Kulang ngayon na kung sibuyas. Nak! Nak! Ano tay? Ano tay? Ano tay? Enemy has been slim na! Enemy has been slim na! Yes, yes, yes! Tay, ano tay? Ano tay? Palit daw na nga din sibuyas. Palitan na nga to. Ya, dio. Tay, tay, no, sige tay. Tay, pwede tay. Sige na, palit na nga to. Sige tay. Kabutan na latak anak. What? Di ragod at tatagin ng problema. Masugot gudi ah. Ano ito yung papapalit ni tatay? Ano yung mabalik ka? Tay, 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 ano pa ito yung papapalit? Nangalimutan ko. Nak, sibuyas. Sige daw, yakan daw, sibuyas. Sibuyas tay. Karitak anak. Sige, mo na, sibuyas ha. Sige, kanto na, palit na. Okay. Okay tay. Opay, opay. I am funky. Yes? Anit imo? Ano pa ito? Anay, nangalimot ak. Ano nga napalit? Ay! Tsaka nga bata. May memory ka. Tay, tay. Oh, anak, nakapalit ka ng sibuyas. Tay, tay, nangalimot na liwat ako. Ano? Naliwat? Di ka sumupo pagaling tanong ka manadoro. Ani daw tay, matawa-tawa man. Ano daw? Marigo na ba? Ano di tay? Sos, ginaiba mo pati istorya. Palit na ka to! Kay magaano magtaybay, nalutak mga limot. Sige, pag hinakan na lang sibuyas, tugtog makakaulpot ka tindahan. Ugod man tayo. Kabultok na lang niyo. Pinalay ko tagtatay. Pa, sige na, ito na, palit na. Sige tay. Sibuyas, sibuyas, sibuyas. Opay. Ano po, Doy? Ano ka natin papaliton? Oo, gad. Kay hindi na kang tutugtog tikad. Okay. Sige, ano man? Lebron, Lebron. Ha? Ano ka, Lebron? Di naman kita mga basketball player nga ni. Tindahan ni Day. Shot na bata. Hala? Kalurong, nalipat lugod. Lebron lugod na ginakan. Itong orlok ka nga bata ka. Huwag-tagod ka na yung porgo. Pag-iyo pa yung kagulit pagbalbag, Day. Gupad pa ito pati nga imo, Lebron. Sige na, kadto na. Balik na la. Sige na. Ito ang beauty. Oh, kaya ng sibuyas. Kadina. Tay, ikog mamamalak ano. Oo, gad. Na ano ka? Kadina sibuyas. Tay, nangalimot na liwatak. Ano? Tay, nayawang kay kung kumain mo ako. Kaya napaltakan ni mo ako. Lugmaon. Gutom na. Ikaw lang, utakin mo na sibuyas nga berat ka.
Kay, magano magtay kay, nalibang at pag-agi. Si, sabar na lang eh. Kuhan lapis ng papel, isurat na la. Tay, ipak mara magsurat. Ano? Ikaw ako malas mulahan. Ha? Tay, di ba baltok ka? Ikaw na nagpagsurat. Di mo na magsurat ito nak. Yung mag-uutong na. Hindi na lang pagbusog ako. Tay, ikaw na nalugot palit para diri ka mangalimot. Ugod mo na no. Kabaltok na yung anak. Sige nak, ako na lang napalit. Sibuyas, sibuyas, Anay daw? Yung sugong ako tatay. Bata, anak. Ala, ya, pilis-pilis ang din naman yun. Ala. Minyak. Sabij. Okay, tatay, malapad man ikaw. Pari na gawas! Kaya ako itong isusugong ako din tatay? Ha? Kataw, yung kalalot sumugot tay. Natikbalang ka. Balik na ito! Ngalimot laki ton tay, bisan ak magginakan. Sige, siguro na lang eh. Takpilugod yung taling at tikad nga tindahan para di ka bumatit mga kunyad to. Sige tay. Sibuyas. Kuya, aring 150. Kuya, maram na ako. Ano budoy? Di kayong kakapit yung pag binalik-balik. Yung pagkita. Okay, sige. Ano naman ting papaliton? Sa kabugos, nakagiran na pa Ano? Bastos ka na bata! Ano nga kagiron? Hinanagyakan hai mo? Ha? Nakakatamay ka day? Siring la day! Oh, diri ko. Kaya naman nga natin papaliton! Kinangalimot na liwat ako. Anak ni Manu Gilbert! Ha? Supugod man tatay! Kwenta kosay! Babag pinalit din eh! Tay. Ay, salamat. Sigurado napalit na namin nakano. Tintigo tay. Ha, nalali! Tay, kay nangalimot na ito kay may edda ako nakatapo na bayo. Tinangay ako yung 150. Ang 150 na nga din ako nanguna. Sus, anak, magutom na. At mga wating nga ditakti, nagrarambol na. Tay, kay magaano man na kinangalimot ako. Sige, inin. Sigurado na hindi ka na malilipat. Tabon itim talinga, tabon itim mata. Palitin sibuyas, yakan yung sibuyas. Tay, kay direk makita. Okay. Anak, tigam ni nagalat yung ginagian. Kadto na ka magutom na. Sige tay. Sibuyas. Kaya tak anak. Nakaluto na lang ako. Mapinalaki may sibuyas ng tasiar. Limtan ko.
Uy na! Pag nakalipot ka. Di nakaluto na lugod ako. Pinalaki, nakainom dumakon si Buyas nga to siya. Emotional, damn it! What's up mga katropa? So, guys, thank you for watching our videos. Ngan, special thanks namonan kan Kuya Gilbert Balentong, anamon driver han Altrosop. Ano. Bila ko isa shout out. Shout out ngayon kan Arian Dasilio. Shout out gyap kan Joseph Bantola. Salamat. Shout out gihapon ha, Team Katapa. Yes, Team Katapa. Ano pa Pabol? Shout out. Shout out. Pabol. Yun, maraming salamat po sa panonood ng aming mga videos. Shut up kayong lahat, parang shout out, shut up. Yan. Thanks support. Subscribe. Click the notification bell for more videos na i-upload namon. Abangan lang niyo, abangan. See you soon. See you See you.